God can calm the storm, but there are times that He allows the storm to rage so that He can calm the child. Ngayong adlaw, kiniusab si Father Erwin, SDB, nagdapit kaninyo mamalandong kita sa pulong sa Dios. Unsa man ang mga unos sa kinabuhi nga atong nasinati. Mga problema ba kini diha sa atong mga relasyon sa atong pamilya o katilingban? Mga krisis nga pinansyal, balatian, kamatayon o daghan pang mga sitwasyon nga puno sa kalisdanan nga nakapangutana kita, Ginoo, hain man ka. Mga igsuon, ang pagpangita kun asa ang Dios maoy kasugdanan sa pagpamalandong kung kumusta naman ang atong relasyon ngadto kaniya. Apan labaw sa tanan, sa pagpadayag kung unsa gayud ang atong dakong panginahanglan. Ang atong dakong panginahanglan, way lain kundili ang Dios. Diha sa Ebanghelyo, gipukaw sa mga tinun-an si Jesus, nga natugra taliwala sa unos sa pag-ingon. Magtutudlo, dili ka ba magtagad nga kita mga matay na? Ug si Jesus may bangon o may badlong sa unos. Apan human niini, mas nalisang sila ug nagpangutan-ay, kinsa manggud ni siya, nga bisan ang hangin ug dagat, nagtahod man niya. Isip magtutudlo, sayod sa Jesus nga ang iyang mga tinun-an na lisang pag-ayo, pero wala niya sila gikasab-an. Iyang gipakita ng iyang gahom nga maoy nagluwas kanila. Ang gahom ni Jesus dili pinaagi og puwersa, apan pinaagi sa iyang nagmakanunayong presensya uban sa iyang mga tinun-an ug bisan diha sa kinaiyahan. Karong adlaw mao'y kapistaan ni San Juan Bosco, ang magtutudlo o higala sa mga kabatan-unan. Ang iyang balaang kinabuhi mao'y interpretasyon sa pulong sa Dios. Taliwala sa mga unos tungod sa mga problema nga giatubang ilabi na sa ang injustisya ug kakulang sa mga oportunidad alang sa mga tinuod nga kalambuan sa ato mga kabatan-unan. Miunong si Don Bosco kanila o gitudluan sila pinaagi sa iyang preventive system nga base sa tulo ka mga prinsipyo: reason, religion, ug loving kindness. Pinaagi niini daghang mga kinabuhi sa makabatan-unan nga milambo og nakalampas o mga unos sa kawad-on, gumikan sa pagmantala sa ebanghelyo, pinaagi sa edukasyon. Unsa man ang atong makatunan niini gikan sa maayong balita ug sa kinabuhi ni San Juan Bosco. Mga igsuon, mamalandong kita niini mga pulunga. God can calm the storm, but there are times that He allows the storm to rage so that He can calm the child. Amen.